Hola, amigo, amigas! This is Lance! Dora. Ay, Dora, sorry. Dora. Karong adlaw, na aking problema. Gusto ko maato sa balay sa akong lolo. Akong gusto, tabangan ko ninyo maato sa balay sa akong lolo. Pwede ba? Salamat! Wala siya diha. Before ta makaadto dito, mga kita na yung mga lugar. Pwede ba ko ninyo ubanan? Salamat. Matsalam. Andam na ba mo mga bata? Kay magsugod na ta. Pero before ito ko padayon, natin kauban. Nagsigir kag boots. Wala ba kay butas? Boots. Si Boots lagi ka. Sige balik-balik. Anuhin mo kay ka. Boots. Mga bata, si Boots ba ni siya? Boots. Mali. Mura bang si Majimbo ka man, Lores. Ang una na tuon, tama. Agian na to ni siya. Why siya diha? Andam na ba mo? Tara. Ako si Dora. Pipirip-pirip Dora. Pipirip-pirip Dora. Dora, the explorer. Why siya diha? Pirip Dora. Pipirip-pirip Dora. Swiper. Dora, the explorer. Namo nakita mga bata? Wala mga bata? Ikaw, Boots. Naka nakita? Boots. Mga bata, wala mo nakita? Unsa rin yung mata? Buta? Kung wala mo nakita, mupadayon na ta. Pipirip-pirip Dora. Pipirip-pirip Dora. Swiper. Pipirip-pirip Dora. Pipirip-pirip Dora. Tayo sa Boots. Nako nalimtan. Boots? Ha? Wa mo kay masabtan, oy? Boots? Iskot lang ka, oy? Mga bata. Nakalimot ka sa akong liptin. Magliptin sa ako. Mga bata. Gwapa na ako? Sige lang, makabalas na ko rin nyo. Mga bata, nakadungog mo ato? Mga bata, dahil na nga yung tabang. Boots. Wa makay pulos, oy. Mga bata, tabangin ko ninyo at tuon na tayo na nga yung tabang. Mga bata, nakita na ako ang tanga. Tabangin ko ninyo! Matagak na ko! Tanga po di mo, oy. Maroon diha makaniagi. Boots. Mga bata, tabangan na to siya. Tama. Dili. Oy, Dora. Abangin na. Ay, sorry. Bata, tabangan na to siya. Kung tabangan na to siya, kailangan itong mga gamit. Day! Pwede dalian, day, kay naglisod ako diri ba? Paghulat diya, day. Ikaw man na ngayong tabang. Apurado, mga bata. Kung sa itong gamitan para makatabang. Tama! Naman din kay bag. Boots! Sa dili pa tayo padayon, pangutan na itong babae kung unsa niyang gusto. Hagdanan, Dora! Hagdanan? Tagay ko hagdanan pagdali! Ulul! Maigo hagdanan diri? Buang-buang! Mga bata, ang naa diri, PC. Tama! Gusto ba kang PC? Tara na lang, Dora! Pisi! Tama! PC! Ihikot si mong liog, tanga kay ka! Tara na lang! Dali! Ay, pagulat! Ay, apurado! Dora. May mga bata nagtanaw. Ay, mga bata, sorry, nabigla lang. Nado kayo! Lera! Kung saan na ako ni Pisi? Mao mo namang ipangayo! Bubuha ba, ani? Ay, hala, sumpayi! Mga bata, nakatabang na ta. Bye! Dora, di explorer! Mga bata, naaba mo napansin? Tama! Narata sa unang destinasyon. Nakakita na taglunangan sa Kabaw. Narata sa unang lugar. Tara!
Pipiri-pirit Dara. Pipiri-pirit Dara. Dara-dara di Express. Later. Tabang Dora. Kinsa ka? Iniyara ko nang itagtabang. Di na lang ko kaya. Unsay mo kinahanglan? Buts. Dora, uhaw na kaya ko. Mga bata, ihodo siya. Unsay ang kailangan? Tama. Pan. Ha? Uhaw na kanino? Pan na ganyan. Reklamo man ka. Dora, mga bata. Mga bata, pan rato yatag siya ha. Na may tubig din sa akong bag pero dahil pamatag-baktason, basin mahotdan ko. Ako ani, panri mo. Mga bata, giuhaw man siya, tagaan na tugpan. Kan-ana. Ubag! Ubag! Mga bata, nakatabang na budta. Kung naay mga tabang sa inyo ha, unahan yung kagalingon. Ubag! Pipiripirip Dara! Pipiripirip Dara! Pipiripirip Dara! Guys, nakikita niyo ba nakikita ko? Tama! Nanata sa kaduhang lugar. Tama! Mga dahon sa anahaw. Ibig sabihin, hapit na tumabot sa balis akong lolo. Buts! Tara mga bata! Pipiripirip Dara! Pipiripirip Dara! Boots! Nakita niyo mo ako nakita? Buts! Mga bata, naikawayan. Ibig sabihin, nanata sa katulong lugar. Unsa kaya itong mga nagian? Una, ikaduha, tama, ikatulo. Ibig sabihin, doon na to sa balis akong lolo. Yay! Yahoo! We did it! Boots! Dora, mga bata. Mga bata. Oh, ayaw mo sa budots. Pipirit Dora. Kaya naman sa mga kawayanan, nana ba mo yung nakita? Iskot Dora, kaklaro ana ulingi ragod. Ayaw pagbuot mo meron ni Dora. Klaro kayo dorang bala ulingi oh. Wala magbuot lagi ko. Mga bata, mao na ba ng balay sa akong lolo? Kaya nagyan na natutulog ka lugar, buot pa sa buot, nanata sa balay sa akong lolo. Nakita ba ninyo ang balay sa akong lolo? Tama! Mao ng balay sa akong lolo. Swiper. Mga bata, mao ba na lagi ko nga anak sa devil? Swiper Dora, swiper. Ang Swiper din na. Hi, Swiper! Swiper. Gamay mo ka naglawa sa Swiper Boots, sumbagay na lang mo. Look! Buts! Look! Mga bata, mahadlok man si Boots. Kung si dapat ito buhaton. Swiper. Dili kita makaagyan eh, kung di na ito pahuha si Swiper. Unsan yung ingon? Pisot. Si Pisot. Swiper, no swiping. Tama. Swiper no, swiper. Sabayin ko mga bata. Swiper no, swiper. Swiper no, swiper. Swiper no, swiper. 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 Swiper no, swiper. Swiper. Swiper no, swiper. Swiper. Swiper no. Swiper. Swiper no, swiper. Swiper. Mga bata, gahay dyan kasi ulo. Nanggigil na ko. Ganihara ni siya. Mga bata, kung dili maminaw, kulataha. Tara. Lola? Lola, na si Dora din, Lola. Hoy tao diyan, ing lakaw. Unya pa, sunod pa bulan muli. Wala yung tao dyan! Ayaw sa... Ayaw sa... Ganihara ka!